Hello guys, kumusta naman mo? Akong mga panghinaot o ako ang mga pag-ampo nga naa kamo sa maayo nga kahimtang kapisgay sa panglawas o alayo kamo sa mga balatian labi na gyud sa virus karon nga miigo sa tibuok kalibutan o labi na gyud sa ato ang nasod kini nga pandemic o kini nga COVID-19. Nawapan bisan taliwala sa ato ang nasinatian karon nga diin daghan kanato tingali nalisang, nahadlok, nabalaka tungod kay may mga posibilidad na basin unya kita or isa sa ato ang mga minahas kinabuhi maigo niini nga mao nga virus. Subot ko nga madasig ka sa pulong sa Ginoo. Nagisulat ni propeta Isaias sa libro sa Isaias kapitulo 43 bersikulo 2 nga nag-ingon, "Mag-uban ako kanimo, iniglatas mo sa katubigan, ug dili ka malumos, inigtabok mo sa mga suba. Inigagi mo sa kalayo, dili ka mapasok. Ulam yon sa siga niini." Pagka anindot sa pulong sa Ginoo nga diin bisan og unsa pa man ang ato ang ginaagian karon sa kinabuhi, ang Dios mag-uban kanato. Nabot ko nga mag-focus kita niini nga pulong sa Ginoo nga gitawag focus on what is unchanging. Mo-focus kita dito sa dili mausab. Now, when everything around you is uncertain, ang pinaka susi aron ikaw makalahutay o makabarog nga lig-on mao gayud ang pag-focus sa dili mausab nga kamatuoran. Now, sa umaabot ng mga adlaw, wala ta masayod kung unsay sunod na mahitabo. Wagay ta kahibalo kung unsay ugma nga nagpaabot kanato. Sunod adlaw, sunod bulan, sunod semana, sunod tuig, wala ta masayod kung unsa nay mahitabo na ng panahon nga nahi kanato. Ang atuang nahibaluan lamang is karon. Apan buot kung mahisayod ka o mahibalo ka, diining kamatuoran na dili nimo kontrolado ang tanan. Buot ang Dios nga ikaw mag-focus sa dili gayod mausab, which is ang karakter sa Ginoo ug ang iyahang pulong nga mao ang Biblia. Now ania ang pipila ka mga dili mausab nga kamatuoran na angay nimong masayran niining panahon nga wala nay kasiguruhan. First, God sees everything you're going through. Mga higala kong kaigsuunan, nakita sa Ginoo ang tanan nimong mga naagian karon. Ang tanan nimong gidaladala karon diasim ko kilingon, unsa man na siya, problema, pagsulay, balatian, kabalaka, kahadlok, nakita na sa Ginoo tanan. Wala na siya malilong sa Ginoo, kay wala gyud matago sa Ginoo. In Psalms 33:18 nag-ingon, "The eyes of the Lord are on those who fear Him, on those whose hope is in His unfailing love." So nakita sa Ginoo ang imuhang mga naagian karon, ginadala karon sa imuhang kinabuhi. Ug ang Dios buot siya nga motabang kanimo. God cares about everything you're going through. Buot ikaw nga tabangan sa Ginoo sa imuhang naagian karon. Ingon pa ang Micah chapter 7 verse 7, "But I will watch for the Lord, I will wait confidently for God, who will save me." Si Micah nag-ingon na ako magpailubon na magpaabot sa Ginoo nga muluwas kanako. So, wala lang nakita sa Ginoo ang imuhang mga naagian karon kung dili buot sa Ginoo nga matabangan ka. Kay siya nagpakabana nganha kanimo. Ikatulo, God has the power to change what you're going through. Buot sa Ginoo nga tabangan ka ug usabon ang imuhang ginadaladala karon nga gimbug-aton dira sa imuhang kinabuhi. Kung ikaw mangayo, kung ikaw mangita, kung ikaw mudangop sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Matthew chapter 7 verse 7, "Pangayo ug ikaw paghatagan, pangita ug ikaw makakaplag. Pagtuktok sa pultahan ug ang pultahan ablihan alang kanimo." Ikaupat, God always acts out of His goodness to you. Bisag unsa pa man ang imuhang nasinatian karon sa imong kinabuhi, kini gitugot sa Ginoo alang sa imuhang kaayohan. In Romans chapter 8 verse 28 nag-ingon, "And we know that in all things God works for the good of those who love Him." So para sa ato ang kaayuhan, para sa imuhang mga kaayuhan, ang imuhang gina-go through karon sa imuhang kinabuhi. Ikalima, God's plan is always better than your plan. Hinumduman nato, bisan tuod na atay kaugalingon ng mga plano. Pero buot kung mahibalo ka nga ang plano sa Ginoo mas labaw pa, mas maayo pa kaysa ato ang mga plano. In Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good
and not for disaster, to give you future and hope. So higalag mga kaigsuunan, ato ang pilion ang mga plano sa Ginoo kay kini mas labing makaayo kanato. Kay mao ni ang giingon, para kini sa ato ang kaayuhan ug dili alang sa ato ang kaalautan. Ikaunom, God will never stop loving you. Bisan kinsa ug bisan unsa ka pa man, ang Ginoo dili mohunong sa paghigugma kanimo. Well, in fact, sa diha nga naa pa ta sa kasalanan, naglunang pa ta sa kasalanan, sa diha nga wala na'y paglaom, gihigugma ta sa Ginoo. Pinaagi sa iyahang pagpadala sa iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo aron mamatay alang kanimo ug kanako. Tungod kay gihigugma kita kaniya. Ug bisan unsa pa man, ug bisan kinsa ka pa man, bisan unsa ka pa man kadautan, the moment na mudangop ka sa Ginoo, dili siya mohunong sa paghigugma kanimo. Ug ingon pa niya, for the mountains may move and the hills disappear, but even then my faithful love for you will remain. Isaiah 54:10. Bisan pa daw kung ang kabukiran mawala, apan ang ako ang matinumanong gugma kanimo, magpabilin kayon. Ikapito, once you have put your trust in Jesus Christ, you cannot lose your salvation. Kini ang hinumduman nimo igsoon. Sa diha nga imo tuuhan ug dawaton nimo si Jesus Christ as your Lord and Savior das imong kinabuhi, dili na gayud kana pagakuhaon pa kanimo. Kay once na iya na kining gihatag kanimo, dili na gyud niya ni pagabakwion. In 2 Timothy 1:12, I know the one in whom I trust, and I am sure that he is able to safely guard all that I have given him until the day of his return. Tabangan ka sa Ginoo, pagagunitan ang imuhang kaluwasan na gihatag niya kanimo, hangtod unya sa adlaw sa iyang pagbalik. Katapusan, no matter what you go through, God is with you. Bisag unsa pa man ang imuhang mga nagian karon sa imong kinabuhi, ang Dios uban kanimo. Bisa pag moingon ka nga, murag wala naman siguro Ginoo, murag wala naman siguro nag-exist ang Ginoo, sayop ka igsoon. Kay ang Dios kanunay nga anaa kanimo. In ana ka powerful ang Ginoo, na kaya niya ikaw na protektahan, kaya niya ikaw ubanan sa imuhang mga giagian karon. Kaya niya ikaw matabangan bisan kung unsa pa ka vulnerable ang imuhang sitwasyon karon. Labi na gyud ning panahon sa pandemic. Now, ingon pa niya, replace your panic with prayer. Imbis na mabalaka ka, imbis na mataranta ka sa imuhang kinabuhi, pag-pray hinoon sa Ginoo. Pag-worship na hinoon sa Ginoo. And your anxiety with adoration. Focus less on what social media is saying and more on God's unchanging world. Usahay ning ato ang social media, kining mga post sa social media, kung magpadala ta basin mawala ta. Nya problema mas mahilayo ta sa Ginoo. That's why dito ta mo focus sa dili kayod na mausab nga kamatuoran nga mao ang Ginoo. Kana lang ug dalaygon ang Ginoo. Thank you for watching. Dalaygon ang Dios. God bless everyone.